The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Before we start our Bible study, nining adlaw sa masanandan, ato karong gamiton ang prinsipyo sa 1 John 1:9, the recovery or rebound technique. Aron kita mapasiguli ngadto sa atong pakigamitay sa Dios ug nga kita mapun-an usab sa Espiritu Santo pinagi sa atong pagsugid sa atong mga sala nga nabuhat ning adlaw. Kay kung dili nato isugid, then kini mahimong babag sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Busa 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, alangan nimo dili magtotoo, ang imong buhaton dili ang pagsugid sa imong masala, kundi ang paggamit. Yan ang imong kabubuton, your free will, sa paghimo sa labing manungdanong desisyon sa tibok mong kinabuhi to believe in Christ. Acts 16:31 says, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Busa, magandam ta sa itong kaugalingon, pinagis pag-ampo sa hilom. Let us pray. Ama na mong langit nun, salamat ning lain sa mga higayon, sa among pagpadayon, sa pagtuon sa among pulong. Ubani kami karon pinagis pagtudlo kanang sa balang Espiritu Santo. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, sa ato mga fellow believers, and our friends nga nagasunod ni atong ministry, nga wala pa si Kristo lang kinabuhi, apan ako kamong dasigon, just continue, keep on keeping on, hangtod nga ang inyong mga pangutana automatic kining matubag samtang ikaw nagapadayon. Okay? Niya pa kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan, the hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Now, okay, hinomdumi alang kini kanimo ang nagpaminaw ning atong Bible study through the YouTube. Hinomdumi nga si Ginoong Hesukristo mao lamang ang dili kasagaran nga persona sa tibuok universo. The Lord Jesus Christ is true humanity 100% and true God 100% likewise. Now, mao ni ang gipasabot sa hypostatic union ni Ginoong Hesukristo. Sa Lucas 2:52, si Ginoong Hesukristo was normal, ordinary human being. He even grew up in stature and wisdom. Mianto siya kauhaw, kagutom, pagkakapoy sa lawas, etc. Just like any ordinary normal person. Si Ginoong Hesukristo migamit sa pulong sa Dios samtang dinhi siya nining kalibutana during his first advent. Kay kini bahin kini sa great power experiment. Thus, iyang nakabot yun ang iyang tumong, his goal, to die at the cross. Sa pagpakamatay dito sa cross, alang sa pagbayad sa atong mga kasalanan. The Lord Jesus Christ, akong balikon, is the most unique person in the entire universe.
Now, diha sa 1 Timoteo 2:5 nga sa 6 atong nasayra na kini nga there is one God and one mediator. Usa ra gyud ka tigpataliwala. 1 Peter 2:9, ye are a chosen generation, royal priesthood. John 8:58, before Abraham was, I am. Diha usab sa Acts 4:12, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. So, itong pagkatao ni Ginoong Jesucristo as man, diya sa John 19:28, siya nagkanayon, I thirst. Giuhaw ako. Lucas 23:46, unto thy hands I commend my spirit. Unya atong gihisgutan usab ang doktrina sa kinosis. Kining kinosis gikan kini sa original nga Grigong pulong kinoo. Restricted himself from the use of his deity. Mao na doktrina sa kinosis. True concept of kenosis mo kini. He emptied himself. Kinsa maning himself. Si Ginoo Jesucristo. Iyang gihawas, gihabwa ang iyang kaugalingon in the independent use of his divine attributes. Timani si Ginoo Jesucristo is God and man. God 100%, man 100%, in one person forever. Hangtod na kana sa kahangturan. O bito ang iyang titulo, Son of Man, kinibahin siya ang pagkatao. Son of God, iyang pagka-Diyos. So, diya sa John 5:25, naghisgot diya og Son of God. John 5:27, naghisgot ka na og Son of Man. Si Ginoong Jesucristo being the judge, mo'y maghuhukom, kini siya hingpit. It's perfect. Ingon nga Dios ug tao, si Ginoong Jesucristo is different from other members of the Trinity. Lahi siya. He is the only manifest member of the Godhead. Di man nila, siya lamang nilang tulo ka mga sakop sa balaang Trinidad ang makita. Dayag, okay? He is the only manifest member. Kaya why nakakita sa Diyos Gamahan, why nakakita sa Diyos Espiritu Santo. Ang nakitaan lang nilang tulo mao si Ginoong Jesucristo. But the Lord Jesus Christ is co-eternal, co-infinite, co-equal with the other members of the Godhead. So that makes him the only unique person in the whole universe. Now, ingon nga magtutuo, you are now united with him forever. Na usa na dugtong ka na kang Ginoong Jesucristo hangtod sa wala na'y katapusan. Mutuo ka ba niya na? O dili, imuha ka na. Kana mao ang kamatuoran. Okay? So, if you are a believer now, nadugtong, nahiusa ka na kang Ginoong Jesucristo. Kanang pagkahiusa nimo hangtod na ka na sa kahangturan. Di na ka na matangtang, di na ka na mausab, di na ka na magkunhod, wanay pagkausab niya na. So, the Lord Jesus Christ is not what we see in various images and pictures. Imong makita diya nga he's pictured as a weakling with a long beard, with ribs visibly coming out. No. Dili na. Ang matuod yung hulagway ni Jesus Cristo, no. He was robust, ligon, himsog. Yung ano man. Truth is, the Lord Jesus Christ was one of the most robust and muscled person himself, being a carpenter. Anak ko siya ni Jose, nga karpintero pod. Okay? So, ayaw tuon na niya ng gipanghulagway nila ka ng gipang unsa nagipang pintal nila diha
various images and pictures na luoy kayo siya murag tibihon in taon kana makita ni mo labi ang taas ang bungot diha niya ng gawas ng iyang iyang unsa na ribs, okay, ang iyang gusok, okay, visibly coming out, no, di ba ni nga si Ginoong Jesucristo usa sa labing lig-on muskulaw, robust nga pagkatao tungod sa iyang pagka-karpintero. So, ang pagkatao ni Ginoong Jesucristo, okay, in His humanity, He did the following. Mo kini iyang nabuhat na kabuot kanang ilang lansang namatay, ilang gilubong unya na banhaw sa ikatulong adlaw, misaka nga to sa langit o milingkod na karon sa tuong kamot sa Diyos nga man. Apan He did not use His deity, wa ngano man. It was God the Father's perfect plan that the Lord Jesus Christ fulfilled all that. Hinumdumi nga sa diha gitintal kini siya ni Satanas. Si Satanas mitintal dinhi kang Ginoong Jesucristo sa iyang pagkatao, okay, so that eventually He would defeat our Lord's deity. Diya mo na uban sa iyang paglaom with hope nga si Satanas would destroy the plan of God. Thus there would be no salvation for man and defeat God. Diya mo na maunay tumong ni Satanas. That never happened. Wala. Why? Tungod kay si Satanas is a defeated enemy. Kasabot ka. Now, di man ining prinsipyo akong ibili nimo. The more doctrine we learn, the more capacity we earn, the more capacity for life, for love, for blessings. Dinhiuna na tuhuno nga o gato ni padayon ugma. Ayaw kalimot pagsubay, pagsunod nini. Magampot Bala na mo nga Diyos, salamat nining among Bible study through the YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Salamat sa imong grasya nga among ipaimuslan. Bisan dili kami takos, imo pa kaming gipabuhi ni among lawas kini timahilan nga nagalihok pagyud ang imong plano sa tagsa na mo kinabuhi. Salamat. O dada kami pagbalik ugma dinero kami makapadayon sa among spiritual momentum. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.